Hi guys, may hapon. Nami diri guys, deliver mi sa avocado sa Balingwan. Deliver mi avocado guys. Hi sir. Dili ba siya ma'am? Nay dagko kay dato pero di man tong kuan, di sila kangay datong dagko kay kuan. Awal ayo. Parang sakto na timbangan pero nakuha naman na daot ya lawan. Kilo sila makaya timbangan. Dapat na tunga-tunga lang. 10 kilos naman na. Tunga lang, tunga. Dala pa kag hinog. May hinog. Pas na magkano yun. 11 kilos na kapin. Ano? Hinog. Mura. Ano to pa sis? Nagusok ko ay nakantay. Na. Sobra. Sobra na. Kana jis. Baka na lang ito. Yata na ako ng 30 niya ang 10 kilos dengan pilay ko Asa? ang 10 kilos rajud Sila ngabante ba abante? Ang abante. O dito good na nagpangas 30 ra kwatang. Diretso na lang sa ako pagbutang siguro. Hindi pantay. Siguro nang sigo. Matagal ginagad itong binatilya kay lain. Daga nagreklamo ka lain daw. Gamuton kay. Di man siya gamuton ko. Pait ko no. di lamig na kung binitikan ng yana Ang pait ko no. Di mo sila dito. Nagreklamo ko sila. Gapait matubad ko. Napagagmay. Isingko kilos lang na. Iya, pagkapin mo ba? Isingko kilos lang gani. Pagkapin. Dagan mo kapakain na na. Isa. Yung ka na. Kapin na na. 15 sa 30 Ano? Ito na diyang sako. Ibigin na apil sako. Gamiton kami. Pagchat lang kung kuhan, sunod simana kasi sila ang nara guys. Ayan na to guys kay aron kapay tasudan. Avocado ni Nay. Salamat kidam. Guys, ito na guys. Tagasan mo. Mapuwa. Mapuwa? Pilido ninyo. Ako, yamuhay ako ba na pabilian? Yung buhay ka? Oh. Pabilihan mo ba na? Oh. Asa na kapityan? Esperanza? Oh, Esperanza. Tingnan sa kanila itong kapitan. Awa itong naglansan, mayor ba? Gagaw to sila. Gagaw. Oo. Sige, sir.
Uli namin ni Duy-Duy. Joker kayo kaya mong itlog nga 2 kat. Ay, 2 kat. 1 kat. Nakuhaan sa 2. Nahulugan sa 2 guys. Dito ni sa kuhan siguro pagpasulog niya nakabangga. Ha? Unsa na lang iko na lang. Ito sulog lang. Yatas ni motor lang. Daw nakaluto na po si Alan guys. Nagparit man siya og sudan. Yung gadubo ang kuha na siya. Bulubul. Ubul-ubul sa manok. Siya bulubul. So manhapon na din ta guys. Naunsa rin na si Mimi di ay. Ampo na lang. Pray na lang. Yun na lang. Amen. Mga na ta guys. Ilawi kay Mimi. Tilawis ang sudan me. Tilaw na mo sila. Hmm? Nga nung di makagangay sa sudan me. Arte mo gut. For the boti. Uy. Kalami ana. Nga naman yung balo na lang naman yung harap. Wala bulubul eh. Kadanta. Nga di man maka. Bulubul no. Bumulan nga na. Muli na siya. Sige na mi. Abay takaon. Abay mimi guys. Ha? Ibog ito lang. Hindi ko plato tayo de. Boti mo makapagkabatin sila man. Timo-timo ka lang. Ano ba? Ano jadi na niya? Akan pala din ka. Ang ga. Sumatay ka na ito. Ang buwan eh. Ang buwan. Harap mo lagi. Panihapon. O siguro na mix. Lamig kayo sa mimi guys. Ano ni halang? Ha? Kami siya Sabal-sabal. halang. Lamig ni siya halang-halang. Ano ko lang niya? Maro ah. Ay, lagi tayo minagot kami. Sintang. Eh, bayar lu. Kani sa kilo lugar ni. Dibantar mo. Pangaon ta guys. Abet jauh lingwan. Abi na ko daw ka. Ito mo palit ka. Panihapon. Mimi, isunitan ta ka di. Me, pagkaon na miya kay nakuan ba kami tungod na bisag kaon. Wala. Ano mo siya? Apa dal ko ulo balik dito. Magbaon ka ha kay igo karan ako ihatod din. Magbaon ka dito kay lola kaon mo yun. Football mo biling. Abi na kaon din kanina na eh. Gari ka na. Ngasa ka? Magbo. Nilabang na ko mo eh. Kaya sarap ito yung lula. Hindi. Ano naman niling? Ha? Hindi. Ano? Ano na? Ano na? Lain lami. Ano lang lima? Hindi na ko nagtupod. Kaya tayo sudan mo? Ila ka. May balunan, ako balunan lugar mati. Baho daan ini. Limi dah. Kahit kung dapat na tayo. Ang Ha? Ba mga sayo? Ay, kapin. Yung edad ninyo. ako edad ninyo. Nakakong ito. Iya kung edad ninyo. Nakakong itong video na. Ang mata.
Tabang. Ako, si Aaron Pabilian, taga Mapuat, Balingwan. Ang edad, akong edad, minyo. Nakablago. Tabang na ginay. Tabang nagluto. Dali siya kan ano. Muna ako tugaon sa una. Apa yang berasa nila? Ha? Apa yang berasa nila? Paklay pa. Ano pa? Uwi ba? Ay, Brad. Bago niya. Saan harina? Bataan ko Balingwan ay? Bataan ko Balingwan ba? Ay, luto niya Yaman ako yan. na. Mo ba yung proven nga di man? Palit na dagan din. Pagpalit na rin na. Uwin. Chicken skin na ng proven, no? Ha? Chicken skin. Saboy mo na. Hindi mo ko sa album dang na. Kanina buta kay. Magsakay. Nakabluwan mo pagsakay. Sabi mo ko pa yung kami ko. Ito yung isakyan. Tab. Ganina din ha. Sa konta doon yung sakay ko nila daan ni Brian na isa sila ng lakaw. Ano siya ba yan ah? Ang dukay ko yung prato ko niyo. Ipasakay ka ni? Dito sakay ko nila daan sa truck isa sila ng lakaw. Ne? Brianna. Ichi dahil. Medyo siya ako na yung dami-dami. Anang, Ako mas naman mong primerong klase rin Luna. Wak na, may nagsala. Nagkatulong ako. May sinal. Nakunsaram din mo. Wak may nanulod. Why? Teacher subject nagsulat. Basta tamad kayo. Kasi ba siya? Pinutos ba rin yung ilok? Ang uban na bakasyon pa. Bakasyon pang maestra. Ngayon na yun nga, ang isa kasong maestra mo. Maestra mo sa MAPI sa grade 7, mauli pa siya ugos. Di ugos na siya mga klase. Para? Hmm? Para? Ano ko yun na? Wait. Yang katabi ko Pasok doon. Ito, hindi mo lang. Di. Guys, dungan ra si Mimi, si Alan. I-drop ra na si Mimi dito ila mama kay alas 5 pa man. Si Alan, dihara na mag-duty sa Kansayan. Wala sila guys. Hi guys, good morning. Maniligtag silong. Kaya itong silong gisakbutan ha.
Humanatag pa nila guys sa tong silong. So, limpyo na na tong silong guys. Handa. Limpyo na na tong silong. Limpyo na. Hindi report. Limpyo na po. Ipabalan ako si Mimi ni Alan at nilang lang kay si Alan din naman mag-duty sa Talisayan, so dito ra sila nagagisabog dang munang si Mimi gikuan na namo si Mimi gipahapit dadto dayon ang iya ko na to siya kwaon ay magadtong yapon ko sa sentro kay mag-edit mo ko sa video ni Mother, so di pa gito siya agsugot nga dili siya nako ihatod pero napugos siya pagsakay niya motor. O ako kay pasalamat ni Alan gyud nga nabalhin siya dinhi sa Talisayan. Kay dili na niya makuan katong gasigi siya absin. Pag-abot sa kuan subungkugon gakaharangan sa checkpoint. Pag-abot yang huwatan pag-abot paghawa sa checkpoint alas 4 pa siya dinhi magikan paghawa sa checkpoint sa subungkugon lusot siya pag-abot sa Binuangan kay na naman sa checkpoint unya kay dugay man muhawa maabtan man og alas 7 munang agkadugay siya pag kuan makabalik gid siya kung na checkpoint kay di man siya makalusot kay strikto ang pulis sa Binuangan munang pag maghanyo ka wala yun kay kuan kay di gid sila pahanyo dili para dinhi sa uban nga pag maghanyo ka kay kuan mo na hanyoon kanila. Pero dito sa Binuangan di siya paghanyo. Subong kugo nakahanyo siya. Atong sa subong kugo nakahanyo siya dito. Pero ang uban lagi nga lugar nga na checkpoint di siya paghanyo. Muna pakabalik siya. Nakaron lipay kay siya gabi nga nag-report nga nabalhin na gid siya sa Talisayan. At tawagaan pa man siya sa Medina. Sa foreman dito sa Medina nga dito siya. Pero dili siya dito kay na Talisayan nga dool. Munang dinhi siya sa Talisayan nag-duty og dako kay ang kalipay nga naa siya sa Talisayan assign karon. Kaya dili na gid niya irason nga mag-absent siya kung wa siya bation. Og daghang kayong salamat sa inyong tanan guys nga nagyapon mo nagsubaybay sa among mga video, sa among mga kuan. Bisan og balik-balik lang daghan gid kayong salamat sa inyong tanan. Og ilabi na gyud ni Ate Giselo, daghang kayong salamat Ate Giselo. Og ang king ka-permit diha sa kuan
amping ka permi diha atin silog. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan o sa mga solid supporter. Daghan kayong salamat sa mga silent viewer. Daghan kayong salamat sa inyong tanan guys, sa inyong pagsubaybay sa among mga vlog. Daghan kayong salamat sa inyong tanan-tanan. Huwag ako'y magpaalam na guys. Bye bye. Love you all guys. God bless to all.